Para sa mga headline. Forecast sa panahon. Ang shearline ug ang northeast monsoon nagdala sa nagkasagol nga kahimtang sa panahon sa Pilipinas. Sa lokal nga balita, si Mayor Freddy Siao misugod sa bagong tuig uban sa Comprehensive Support Services ang imong kaayuhan mao ang among panguna nga prioridad. Gobyerno sa dakbayan sa Iligan magadala og mass wedding for 100 couples usa ka pagsaulog sa gugma ang komunidad in Kasalan ng Bayan 2024. MSU IIT, usa sa mga nagunang universidad sa nasod, nag-abli sa admission ug scholarship exam alang sa 2024 to 2025. Para sa national news, Act of Integrity sa opisyal sa seguridad sa paliparan, giuli ang nawala nga pitaka nga adunay 60,000 pesos sa pasahero sa Iloilo International Airport. Ang programa sa modernisasyon sa militar sa Pilipinas nagtumong sa pagpauswag sa archipelagic defense, dugang nga mga barko, aircraft ug radar systems nagulat sa pag-aproba sa presidente. Entertainment, Richie Rivero, pagtaas sa kontrobersiya, paghangop sa mga panalangin sa karera sa gugma nga kinabuhi. Red Concepcion, gikan sa Miss Saigon hangtod sa Chicago, usa ka Filipino Stars Broadway debut. Sports, ang POC nagpauswag sa mga pangandam alang sa 2024 Paris Olympics Advanced Training Package secured para sa mga Filipino athletes. Asia Pacific Predator League 2024 nagtapos blacklist rivalry ug team secret triumph sa Dota 2 ug Valorant Championships. International feature, Cabo Verde certified malaria-free sa WHO, usa ka masaysayong milestone sa global health. Para sa national feature, Pilipinas nagpaligon sa soberanya AFP sa pagpauswag ug depensa sa mga isla nga giokupar sa West Philippine Sea. Sa atong trivia, ang imong bukog sama ba sa una nga imong nabatunan sulod sa usa ka dekada? Maayong buntag Pilipinas, pag-navigate sa balita para kanimo. Welcome sa Pinoy Rab News Channel. Ako si Julia Gomez ug aniya ako karon ingtud kanimo ang labing bag-ong mga update. Forecast sa panahon. Matod sa pag-asa, shearline ang nakaapekto sa silangang bahin sa Mindanao, samtang ang northeast monsoon ang nakaapekto sa Luzon, Visayas. Kini nagpasabot nga ang Mindanao makasinati og madagumon nga kalangitan ug nubanan sa katag-katag nga pag-ulan sa pagpanugdog kilat, samtang ubang bahin sa nasod makasinati og panagsang madagumon nga kalangitan nubanan sa patak-patak nga hinay nga pag-ulan. Ang gikusgon sa hangin ug direksyon managlahi depende sa lokasyon. Diin ang amihan ug ang silangang bahin sa nasod adunay kusog nga hangin sa amihang silangan ug mabularon nga kadagatan. Samtang ang nahabilin sa nasod adunay kasarangan ngadto sa kusog nga hangin sa amihanang silangan ug kasarangan ngadto sa mabularon nga kadagatan. Sa lokal nga balita, gipahibalo ni Mayor Freddy Siao ang suporta sa pagsugod sa tuig. Ang mayor mipaambit sa pagsalig sa syudad sa paghatag og halapad nga suporta nga serbisyo sa tibuok tuig. Sa pagpahayag sa tumang kalipay, iyang gipasiugda ang dedikasyon sa ilang buhatan sa paghatag ug paghinabang sa tibuok tuig. Kung medikal nga panginahanglanon sama sa hemodialysis, chemotherapy, mag-claim sa ilibreng hostambal sa ospital, sa City Health ug malasakit program, burial assistance ug ayuda alang sa pagbayad sa ospital. Ang imong kaayuhan mao ang among panguna nga prioridad. Gipasiugda sa mayor samtang gisugdan nila ang bagong tuig nga nagtutok sa kahimsog, suporta ug maglig-on sa komunidad. Ang katuyuan mao ang pagsugod sa tuig nga adunay pundasyon sa kaayuhan tabang ug usa ka ligon nga espiritu sa komunidad. Naami kulbahinam nga balita para sa mga gusto magpakasal sa isa ka mass wedding ceremony.
Ang dakbayan sa Iligan gitakdang mag-organisar og mass wedding nga naglangkob sa gibanabana nga 100 ka mga gusto magpakasal karong Pebrero 2024. Kini nga inisyatiba nagtumong sa pagpahapsay sa proseso sa pagrehistro sa kaminyoon ug paghatag og usa ka halandumon nga accessible o gahigayunan alang sa mga magtiayon or gusto magpakasal sa pagpormal sa ilang pasalig. Ang maong kalihukan gitakdang mahitabo sa Robinsons Iligan, pag-ugmad sa pagbati sa komunidad sa pagsaulog sa sagradong institusyon sa kaminyoon. Ang mga aplikasyon dawaton sa Robinsons Iligan ug kinahanglan lamang ang magdala sa sumusunod nga dokumento: birth certificate, ang certificate of no marriage, ang 2x2 na picture ug valid ID sa duha ka aplikante. Kini usa ka maayong oportunidad alang sa mga magtiayon nga gusto magkadaginot sa oras ug salapi sa ilang mga pagpangandam sa kasal, ingon man malingaw sa pagiguban sa uban nga mga bagong kasal. Ayaw palabya kining higayon sa makaingon og I do atubangan sa mga imong minahal sa kinabuhi ug sa tibuok dakbayan sa Iligan. Usa sa mga top performing schools, usab ang pinakataas nga ranggo nga universidad sa Mindanao ug ang ikaduha sa labing taas sa state universities of colleges sa nasod, ang Mindanao State University Iligan Institute of Technology or MSU-IIT. May pahibalo sa entrance examination nga mao ang MSU System Admission ug Scholarship Examination o ang gitawag nga SASE. Alang sa academic year 2024 to 2025, ang MSU SASE usa ka standardized test nga nagtino sa admission ug scholarship eligibility sa mga aplikante nga gustong magtuon sa bisan asa sa 11 ka kabuok campus sa MSU system. Ang MSU SASE naglangkob sa laing-laing ng mga subjects sama sa English, Mathematics, Science, Filipino ug General Information. Nagtanyag usab ang MSU SASE og kalain-laing mga programa sa scholar sama sa akademiko, atletiko, kultura ug espesyal nga mga scholar sa mga kwalipikado ug takos nga mga estudyante. Ang MSU SASE pahigayon sa Pebrero 25, 2024 sa laing-laing testing center sa tibuok nasod. Ang panahon sa aplikasyon gikan sa December 20, 2023 hangtod sa February 15, 2024. Ang mga aplikante kinahanglan nga musumiti sa mosunod nga mga kinahanglanon: usa ka senior high school nga ID, usa ka sertipikasyon gikan sa high school nga principal nga ang aplikante ay usa ka graduating student, usa ka senior high school ledger or usa ka report card para sa mga out of school youth, duha ka kopya 2x2 ID ng mga hulagway nga adunay ngalan og non-refundable testing fee nga 200 pesos. Ang mga aplikante mahimong mag-apply online pinaagi sa website sa MSU SASE, sa personal nga opisina sa admission opisina sa tigrehistro sa mga MSU campus. Maing buntag, maing hapon sa asa ka nga lugar sa kalibutan. Mao kini ang Pinoy Rob News Channel ug nataki diri karon sa ngalan sa iyong store, madam? The Ranao Star. Ranao Star. It's a publishing ni siya nga lugar or store nila, mainly for newspapers, pero naapod sila yung mga laing mga ginabuhat. So, hello po, maayong gabi. Kamusta po? Okay lang po. Ano ang pangalan niyo? I am Roxette. They call me Roxette, but I am Rokaya Otical. Somdad Otical. Ganun. So, ang tawag po, pwede tawag sa inyo is? Roxette. Roxette. So, madam, anong pinanali siya ka-years yung business? 20 years. 20 Kasi years? Wow! Since 2013 up to now. 20 years na sila sa ilahang business for this. So, pag-start ninyo, ani, was it hadlok to siya or kanang
lisod pagsugod, Oo, we started from notebook, notebooks. reso, then hanggang naging tabloid na siya. Ang galing. So, giunsa paggikan sa notebooks to tabloid? What do you mean, source? Like giunsa kanang ano tawag gikan siya nga notebook hantod nang imong tabloids. May mga connections po ba? May nag-reach out? Yes. Ano yun? Through ads, advertisement. Ay, ang galing. Yun. May nag-advertise, doon kinukuha yung mga ginagastos po. Kaya medyo lumilibil up siya. So far, okay naman po yung business. Okay naman po. So, sa business niyo po, if may mga drawbacks or times nga maglisod bitaw, so unsay imong ginabuhat po man? Maraming mga pagsubok, di ba? Opo. Pero kinakaya naman. Kahit hindi ka na makakain, minsan, basta makaprint ka lang na ma-circulate mo sa mga tao yung newspaper na kailangan nila. Gaya ng mga advertiser natin, kailangan natin yung mag-print para yung ibinabayad naman nila is sulit. So, kahit hirap na hirap na kami, ako, kinakaya pa rin syempre. Pero makabawi naman po. Okay. Paano mo yun kanang ginabalance yung life, yung work? Mahirap po or hindi? Mahirap po siya as a mother, parang nahati yung oras ko sa trabaho, nahati din yung at saka yung nahati yung time ko sa mga bata din at yun sa trabaho syempre mahirap din kasi that time kasi na nagsisimula ako maliliit pa yung mga anak ko, hindi pa nga sila nag-kinder, yung eldest ko kinder, yung second wala pa, hindi pa nag-aaral, 4 kasi sila eh. So kinaya ko naman hanggang lumaki siya. Good thing nga po, pero masasabi niyo po ba na dagan mo kauban na naamoy mo ka ng ma-share with sa ibang burdens while nag sa inyong business, napadun kay mga anak, or did you do it all by yourself? Hindi naman po kasi mayroon naman ako mga staff, kahit maliit lang yung sweldo, inaano nila, ina-accept pa rin nila dahil nakikita naman nila yun sa income. Yun. Nagkaroon ako ng cameraman, nagkaroon ako ng 2 staff, hanggang medyo dumadami na sila. Kaya yun. So, sa business niyo po, if may time po ba na gusto niyo lang mag-give up or nagpadayon Japon mo? Kasi ako nung talaga mahirap siya sa media, di ba? Kasi media ako dito eh. As ako din yung single proprietor ng Ranao Star. Then kasi parang sarili mong business yan eh. Kailangan maningkamot jud ka ana. Nga dira nagud nanggagaling yung para sa pagkain ng mga anak mo, pang school, kung nagre-rent ka ng house, pambayad ng ilaw, pambayad ng tubig, you have no choice para mag-back out. Yun. Kinaya naman. Hindi ka pwedeng mag-stop kasi although na tapos na ako ng pag-aaral, so mahirap pa rin na maghintay ng kung paano ka i-accept kung mag-apply ka. So, mas nandyan na yung business mo, yun na lang ang palakihin mo. Yun ang nangyari. So, ano pong kanang naka-inspire sa inyo nga magpadayon ka po? Ano yun eh, sa hirap ng buhay, sa karamihan kasi ganun ako eh, nagtutour ako around the LDL sa Marawi. Nakikita ko naman kasi yung pagkakaiba, yung nakikita ko yung paligid, nakikita ko yung mga tao na merong kumbaga kailangan nila yung tulong mo sa media. Siyempre, kailangan natin silang tulungan minsan, yung medyo mahirap na talaga na umiiyak na yung tao, kailangan nila ng tulong, wala silang boses para i-raise up. So, doon ako nagkaisip na ipagpatuloy talaga yung newspaper. Yun. Hindi
nakita ko din naman kasi na walang newspaper talaga sa Lanao del Sur, Marawi. Since 2013, ako lang talaga until now. Merong mga newspaper na hindi naman nagtatagal talaga. Oo. Pero ito yung nagpadayon gidya ni siya ng ano. Oo. Galing. Kumbaga, di natin pwedeng i-stop kasi para iparating sa maraming tao kung ano talaga yung nangyayari sa That's Philippines. true. Hindi lang sa kumbaga Luzon, Visayas and Mindanao. Yun. So out of ka nang gusto po ka mo help sa uban, kaya Yes. nakapadayon ka gano'n. Nice. Marami rin na ngailangan na yung hindi lang gano'n. Mayroon din mga establishment na gusto rin magpa-promote yung bagong open, kailangan i-public mo para malaman naman nila na mayroon kang new business. So yun ang mga ibang ng newspaper. Okay po, maraming salamat po. Ano po yung message mo sa fellow na nag-publish din, yung nagsa-start pa sa business? Okay. As a publisher, no? As a publisher ng Rano Star, the Rano Star, in the first place, first time ka pang magpapatayo ng newspaper, wag kang ma-discourage kasi marami kang mai-encounter talaga na hindi maganda. Kailangan hindi ka sumuko, lalo na pagdating sa financial. Kasi kailangan mong i-maintain yung newspaper. Hindi ka pwedeng mag-stop dahil wala ka nang kayang i-print. Gagawan mo pa rin yan ng paraan. So, nasa tao kasi yan eh. Kumbaga, kung gusto mo makatulong sa ibang tao, kailangan mo talagang paghirapan na maipaabot sa kanila yung mga kumbaga nangyayari sa mundo. Diba? Kasi marami nangyayari, mga siege, lahat, war, tsaka yung mga virus na yan. So, kailangan talaga malaman ng maraming tao yung kumbaga, hindi ka pwedeng mag-stop kung gusto mong magpatayo ng ng newspaper. Depende na yan kung nasa yan line of interest kasi yan eh. At saka hindi sasabihin ko sa iyo, hindi talaga hindi madali magpatayo ng isang ganito kumpanya na in the first time magsisimula ka sa isang notebook. Wow. Risograph, tapos magiging tabloid. Ang hirap talaga. Totoo. Kumbaga, hindi lang 1 year, 2 years, 3 years, hindi mo kayang gawin yan. Na maraming mga pagsubok dyan, maraming mga ma-encounter mo dyan ng mga problema. Totoo. Kaya kailangan mo talagang kumbaga i-sacrifice lahat Galing. para lang maipatayo yung publishing house, yung newspaper. Depende kung anong business, kailangan mo talaga wag kang sumuko. Kung gusto mong lumawak, lumaki, yun. Yun ang ginawa ko. Nakaka-inspire po ng story niyo from notebook hanggang naging newspaper publishing. Ranao Star, which is isa lang po siya sa Lanao del Sur. Yes. Yun po, marami pong salamat. I hope na-inspire din po kayo sa interview po namin dito sa Ranao Star Publishing. Maraming salamat. Maraming salamat po, Madam. Salamat po. Usa ka maayong buhat sa pagmatinud-anon ug integridad sa usa ka security screening officer sa Iloilo International Airport matod sa Office for Transportation Security or OTS, giuli sa opisyal na pitaka nga adunay 60,000 pesos nga gibilin sa usa ka pasahero. Ang pasahero ni hangyo nga dili magpaila, paingon na unta sa Sugbo dihang nakalimtan niya ang iyang pitaka sa tray human may paubos sa screening procedure. Ang opisyal nga giilang si Joseph Mateo nakakita sa pitaka ug nihangyo sa CCTV review aron mailhan ang tag-iya. Si Mateo nagserbisyo isip shift in charge, nagki-coordinate sa ubang mga ahensya aron pangitaon ng pasahero ug ibalik ang iyang pitaka uban ang laing-laing mga identification card niini.
Ang OTS officer in charge nga si Jose Briones Jr. midayeg sa pagmatinud-anon ug profesionalismo ni Mateo nga nag-ingon nga ang iyang mga aksyon nagsilbi nga usa ka masanag nga panig-ingnan sa dedikasyon ug ekselente nga gipakita sa OTS airport screeners. Gipahingmangnuan usab ni Briones ang publiko nga mag-amping sa ilang mga gamit kung magbiyahe labi na sa panahon sa pandemya. Usa ka update sa Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program nga nagtumong sa pagpalambo sa kapabilidad sa militar sa pagpanalipod sa soberanya ug teritoryo sa nasod. Matod ni AFP Chief General Romeo Bronner Jr., ang Horizon 3 phase sa RAF-PMP magtutok sa pagpalambo sa archipelagic defense concept sa militar nga gitumog sa pagpanalipod sa 200 nautical miles exclusive economic zone sa nasod. Matod ni Bronner nga ang Horizon 3 phase nga nagpaabot sa pagtugot ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. maglambigit sa pag-angkon og dugang nga barko, eroplano ug sistema sa radar. Siya usab miingon nga ang multi-role fighter nga gitan-aw sa pag-backstop sa 12 ka FA-50PH light jet fighter nga nakuha gikan sa South Korea makuha ubos sa Horizon 3. Gisulti kini ni Bronner atol sa press briefing sa pagpahigayon wala magdugay human sa AFP Command Conference sa Camp Aguinaldo, Quezon City niadto. Matod sa komperensya, gikutlos usab sa presidente ang panginahanglan sa pag-usab sa atong mga pamaagi sa pag-atubang sa laing-laing mga grupo sa hulga sama sa mga komunistang terorista, ang mga lokal nga terorista, ang mga hulga sa West Philippine Sea ug ang natural nga mga katalagman. Imanduan niyang AFP nga magunaw na og bagong mga paagi sa pag-atubang kanila pinaagi sa mga bagong paagi. Matod ni Bronner nga ang AFP motutok usab sa paghimo sa tanang isla nga gihuptan sa Pilipinas o mga bahin sa West Philippine Sea nga mas mapuy-an sa mga tropang nagdumala niini. Iyang giklaro nga wala kini apil sa pagpalig-on sa BRP Sierra Madre nga nagbarog sa nagbantay sa Ayungin Shoal. Dugang pa niya ang mga tumong mao ang paghimo sa puy-anan sa mga tropang Pilipino nga mas mapuy-an pinaagi sa paghatag og desalination machines, mga pasilidad o komunikasyon o uban pang pasilidad. Atong tun-an ang nagpadayon nga krisis sa Red Sea ug ang implikasyon niini sa pagmatigayon. Ang pinakadako nga mga kumpanya sa pagpadala nagpahunong sa mga kargamento sa Red Sea pagkahuman sa mga pag-atake sa rebeldeng Houthi sa niining hinungdanon sa nga ruta sa pagmatigayon sa internasyonal. Kini ang nakabalda nagduso sa gasto sa mga kargamento gikan sa Asia ngadto sa Europe nga nagpataas usa ka bag-ong inflation shock alang sa ekonomiya. Ang Red Sea usa ka pig-ot nga hutong sa tubig nga nagkonektar sa Indian Ocean ngadto sa Mediterraneo pinaagi sa Suez Canal, usa sa pinakabisi nga mga gianan sa pagpadala. Kini usa ka hinungdanon nga ruta alang sa mga baligya nga nagbiyahe gikan sa Asia hangtod sa Europa ug bisan unsang pagbalda niini adunay daghang epekto sa global nga pagmatigayon. Kini usa ka hinungdanon nga ruta alang sa mga baligya nga nagbiyahe gikan sa Asia hangtod sa Europa ug bisan unsang pagbalda dinhi adunay daghang epekto sa global nga pagmatigayon. Nagsugod ang krisis sa dihang mga rebeldeng Houthi sa Yemen, nagsugod sa paglunsad ug mga pag-atake sa barko nga moagi sa Red Sea. Ang mga Houthis nga gipaluyuhan sa Iran nakigubat sa usa ka koalisyon nga gipanguluhan sa Saudi sukad sa 2015. Ang panagbangi miuswag sa pag-uhay nga mga bulan uban sa mga rebelde nga nagpadako sa ilang mga pag-atake sa Saudi Arabia ug sa mga kaalyado niini. Agig tubag niini sa mga pag-atake ang kinadak-anang mga kumpanya sa pagpadala nakahukom. Agig tubag niini sa mga pag-atake ang kinadak-anan nga mga kumpanya sa pagpadala nakahukom sa paghunong sa ilang mga kargamento agi sa Red Sea. Kini ang desisyon wala gipasagdan tungod kay kini adunay mahinungdanon nga mga implikasyon. Ang ruta sa Red Sea usa ka yawe nga arterya sa ekonomiya ug ang pagsira niini mahimong musangpot sa mga paglangan ug pagtaas sa gasto sa mga butang nga gibiyahe gikan sa Asia ngadto sa Europe. Kini nga pagkabalda nagpausbaw na sa gasto sa mga kargamento ug adunay mga kahadlok nga kining mahimong musangpot sa usa ka bag-o nga inflation shock alang sa ekonomiya.
Ang ekonomiya nag-ayo pagikan sa epekto sa pandemya sa COVID-19 ug kini ang bag-ong krisis mahimong hinungdan sa usa ka hinungdanon nga kapakyasan. Ang internasyonal nga komunidad hugot nga nagmonitor sa sitwasyon ug ang mga paningkamot nagpadayon sa pagsulbad sa krisis ug pagsiguro sa kaluwasan sa mga barko nga moagi sa Red Sea. Bisan pa hangtod makit-an ang usa ka solusyon, ang epekto sa pagmatigayon lagmit nga magpadayon. Entertainment. Ang basketballista ug aktor nga si Richie Rivero mibati nga bulahan ug mapasalamaton sa daghang panalangin nga miabot kaniya. Nakamove on na si Rivero sa mga kontrobersiya ug intriga sa niaging tuig, lakip na ang panagbuwag nila sa kanhing uyab na si Andrea Brillantes. Si Rivero na mahayag nga walay bad blood, tali niya og usa ka pamilya actress human sa ilang panagbuwag. Sa pagpangutana sa kalambigitan ni Andrea sa panagbuwag nila Catherine Bernardo ug Daniel Padilla, siya miingon ani comment wala po. Gikan sa sinugdanan, gusto lang nako nga kalinaw alang sa tanan. Gusto ko lang family ko masaya. I'm very lucky to be happy as well, both career and relationship now. Gihisgutan usab ni Rivero nga nasulti lang niya kaniadto aron dipensahan ang iyang pamilya ug ang iyang uyab nga si Leren May Bautista. Iyang gibati nga dili makiangayon alang sa kanila mga madala sa kontrobersiya. Usa sa mga leksyon nga nakatuna ni Rivero sa pagbuwag nila ni Andrea mao ang pagpabiling pribado sa iyang relasyon. Ang homegrown Filipino theater star nga si Red Concepcion nailhan tungod sa iyang pagsundayag hunong si Red gitakda nga muhimo sa iyang katingad-an nga debut karon sa Great White Way. Ug kini dili bisan unsang musikal. Si Red maoy modala sa masinugtanon apan debutado nga band ni Roxy Hart nga si Amos sa hit production ni Kander og Ebb nga Chicago. Ang karon ang pinakadugay nga musikal sa Amerika sa kasaysayan sa Broadway, kini ang ikaduha nga pinakadugay nga pasundayag nga gipadagan sa Broadway, luyura sa Phantom of the Opera. Si Red nga igsuon ni singer-actor Sam Concepcion miduyog sa mga miyembro karon sa cast sa Chicago nga sila si Charlotte de Amboise, isip nga Roxy Hart, Kimberly Marabol, isip Velma Kelly, Max von Essen, Billy Flynn, Lily Thomas, Matron Mama Morton ug Arlo, isip Mary Sunshine ato sa iyang limitado nga pagdagan isip Amos gikan sa Enero 15 hangtod sa Marso 24 sa Tony winning nga production nga kasamtangan nagdagan sa Ambassador Theater. Sports. Ang preparasyon sa Philippine Olympic Committee o POC alang sa 2024 Olympic Games sa Paris, ang POC mihimo sa unang mga lakang padulong sa pagpangandam alang sa mga dula pinaagi sa pagsusi sa mga pasilidad sa pagbansay sa Paris. Ang POC wala lamang nagsiguro nga ang atong mga atleta adunay labing maayo nga pasilidad alang sa pagbansay apan nakigsabot uban sila sa usa ka baratilyo alang sa usa ka all-in advance nga pakete sa pagbansay alang sa mga atleta nga Pilipino nga kwalipikado alang sa Paris 2024 Olympics. Kini usa ka manungdanon nga lakang tungod kay kini nagpakita sa pagsalig sa POC sa paghatag sa atong mga atleta sa pagkamaayo nga pagpangandam alang sa mga dula. Ang 2024 Paris Olympics usa ka dakong kalihukan nga gipaabot sa tibuok nasod. Uban sa sayo nga pagpangandam sa POC atong mapaabot ang atong mga atleta ana sa taas nga porma ug andam nga magipagsangka sa pinakataas nga level. Ang Asia Pacific Predator League 2024 nga nagtapos karong Bagos sa Mall of Asia Arena, Philippines, ang edisyon karon tuiga nga sa Asia Pacific Predator League usa ka dakong kalampusan uban sa nabaligya ang mga arena ug online nga mga tumatan-aw nagitanaw pinaagi sa Predator social media channels aton sa duha ka adlaw nga kalihukan. Gikan sa 26 ka teams nga nagtigi alang sa mga top honors sa Dota 2 ug Valorant, ang Blacklist Rivalry ug Team Secret maoy migawas nga mananaog ug milangkat sa prestihisyong Predator Shield sa ilang tagsa-tagsa ka kategorya. Sa Dota 2 Grand Finals, mipagtigbabaw ang Blacklist Rivalry batok sa kaubang Filipino team nga Execration. Isip Dota 2 champions karong tuiga
Ang blacklist rivalry mopauli nga adunay premyong salapi nga $65,000. Sa kampyonato sa Valorant, ang Team Secret milabaw sa tanang gipaabot ug nakontrolar nila ang FAV nga duwa sa hapon ato sa final. Ang Team Secret mopauli nga adunay $65,000 nga premyo. Para sa international feature, gisertify sa World Health Organization ang Cabo Verde isip usa ka malaria-free nga nasod. Kining may hinungdanon nga kalampusan nagtimaan sa usa ka pagbag-ong kapitulo sa kahimsog tungod kay ang Cabo Verde miapil sa hanay nga sa 43 ka mga nasod ug isa ka teritoryo nga gihatagan sa WHO niini nga sertipikasyon. Ang Cabo Verde mao ang ikatulungan nasod nga na-certify sa rehiyon sa WHO sa Africa miapil sa Mauritius ug Algeria nga gisertipikado sa 1973 ug 2019 matag usa. Kini ilabi na nga mamatikdan nga gihatag nga ang palas-anon sa malaria mao ang pinakataas nga kontinente sa Africa nga mikabat sa gibanabana nga 95% sa mga kaso sa malaria sa kalibutan. Ang sertipikasyon sa pagwagtang sa malaria magduso sa positibo nga pag-uswag sa daghang natad para sa Cabo Verde. Ang mga sistema o struktura nga gitukod alang sa pagwagtang sa malaria nakapagligon sa sistema sa kahimsog ug magamit sa batok sa mga ubang mga sakit dala sa lamok sama sa dengue fever. Dugang pa ang mga magpapanaw gikan sa dili malaria endemic nga mga rehiyon mahimo na karon nga mobiyahe sa mga isla sa Cabo Verde nga walay kahadlok sa mga impeksyon sa lokal nga malaria ug ang potensyal nga kahasol sa mga lakang sa pagpugong sa tambal. Kini adunay potensyal sa pagdani sa daghang mga bisita sa pagpauswag sa mga kalihukan sa socio-economic sa usa ka nasod diin ng turismo nagkantidad sa gibanabana nga 25% sa GDP. Ang Direktor General sa WHO nga si Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus midayeg sa gobyerno ug katawan sa Cabo Verde tungod sa ilang dili matarog nga pagsalig ug kaligon sa ilang pananaw sa pagwagtang sa malaria. Siya mipahayag ang sertipikasyon sa WHO sa Cabo Verde nga walay malaria mao ang testamento sa gahom sa estratehikong pagplano sa panglawas sa publiko, kolaborasyon ug padayon nga paningkamot sa pagpanilipod ug pagpalambo sa panglawas. Ang pinakabago nga update sa sitwasyon sa West Philippine Sea di ng Pilipinas nagatubang sa nagkadaghang mga hagit gikan sa China sa maritime expansion. Matod ni Armed Forces of the Philippines AFP Chief of Staff Romeo Bronner Jr., ang gobyerno motutok sa pagpalambo sa tanang isla ug feature sa West Philippine Sea nga giokupar sa Pilipinas. Ang West Philippine Sea kabahin ng sa archipelagic sea lanes nga gisugyo sa balaudnon nga itukdo. Kini ang balaudnon gipasar sa ikaduhang pagbasa sa House Representatives. Ang Pilipinas nag-okupar sa siyam kalaing maritime features sa West Philippine Sea nga gitawag nga Kalayaan Island Group. Kini ang mga dapit mao ang Ayungin Shoal, Pag-asa Island, Lawak Island, Parola Island, Patag Island, Kota Island, Rizal Reef, Likas Island ug Panata Island. Giingon ni Bronner nga ang mga personahe sa militar gibutang sa kini nga mga bahin sa dagat o sa kinahanglan ang dugang nga pag-uswag. Matod niya nga nagplano sa AFP nga magpadala sa mga importanteng kagamitan sama sa desalination machine ug uban pang paagi sa komunikasyon. Siya usab miingon nga ang AFP nakig-alayon sa ubang mga ahensya sama sa Department of Environment and Natural Resources, Department of Energy ug Department of Transportation aron masiguro ang pagpanalipod sa pagpalambo sa mga isla ug mga bahin. Ipasalig ni Bronner sa publiko nga andam ang AFP nga depensahan ang soberanya ug integridad sa teritoryo sa nasod sa West Philippine Sea. Matod niya nga ang AFP nagpahigayon og regular nga pagpatrolya ug paniid sa lugar ingon man pagpagligon sa mga alyansa ug pakigtambayayong niini sa mga kanasuran. Giawhag usab niya ang publiko nga suportahan ang mga paningkamot sa gobyerno sa pagpahayag sa mga katungod ug interes sa nasod sa West Philippine Sea. Para sa atong trivia,
Nahibalan ba nimo nga atong mga lawas kanunay nga nag-agi sa pagbag-o? Tinuod ka na, bisan sa atong pagsulti karon, ang atong lawas walay kakapoy nga nagtrabaho aron kita magpabilin nga himsog ug muliyok sa atong pinakamaayo. Usa sa labing talagsaon nga mga pananglitan niini mao ang atong skeletal system. Ang atong mga bukog ang gambalay sa nagsuporta sa atong lawas, dili sama ka static sa imong ginahuna. Sa tinuod, kini usa ka dinamiko, buhi nga tissue nga padayon nga nagbago sa kaugalingon. Mutuo kag sa dili ang bukog sa tawo hingpit nga nagbago sa kaugalingon sulod sa pulo ka tuig. Matag dekada ang imong mga bukog bag-o. Kini nga proseso na ilhan nga pag-usab sa bukog naglakip sa pagtangtang sa daan nga tissue sa bukog pinaagi sa mga selula nga gitawag og osteoclast ug pagporma sa bagong tissue sa bukog pinaagi sa mga selula nga gitawag og osteoblast. Kini usa ka delikado nga balanse nga nagmaintenar sa kusog sa ug integridad sa atong mga bukog. Busa sa sunod na higayon nga magunahuna ka bahin sa imong lawas o sa imong mga bukog, hinumdumi, kini usa ka trabaho nga nagpadayon kanunay nga nagbag-o ug nagimbento pag-usab sa kaugalingon. Ug kana nagtapos sa atong oras sa balita, magpabilin kita nga mabinantayon ug nahibalan nga ginaot kami nga magpadayon ka sa pagtan-aw alang sa dugang nga mga updates. Like, share ug subscribe sa YouTube. Ayaw kalimti ang pagpakita sa imong suporta sa Pinoy Rob News Channel Iligan pinagi sa pag-subscribe ug pag-click sa notification. Salamat sa pagtan-aw. Dalay ko ng Diyos. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.